everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Lahi ang tumong sa krusada ug lahi sab ang katuyuan sa panimaos. Busa hatagi og separasyon ng inyong mga tumong ug katuyuan. Ang panimaos personal apan ang misyon alang sa kinabag-an. Salamat sa kanunay nimong pagpahimangno, Sir Mark. Amo gyud kana timaan kanunay, General. Maayo kung mao ka na. Misael, kung sa imong tanaw hinog na ang higayon aron ilusad mo ang panimaos, dan buhata ka na sa limpyo nga paagi uban ni ining Glina. Daghang salamat sa imong pagtugot, Sir. Usa unya nining mga adlaw. Dili na gyud siya kapungan pa, Dad. Siya og si Glina ang hingpit na gigamidawat sa misyon, iha. So, nagsugod sila pagbansay dito sa dapit nga giingon nimong academy? Mao ka na, iha. Wa sila laing buhaton kundili ang pagbansay bisan pa og mahanas na unya sila. Bisag unsaon. Supak yun ko, Daddy Mart. Oh, Dad, dili useful ka na nga klase sa strategy. Diyos lang ang doon katungod sa pagkuha sa kinabuhi sa tao. mga dautan og mga sagbot ang pamatyon aron dili sila makabiktima og kinabuhi sa mga inosente. Manghinaot na lang ko, Daddy. Nga magbunga unta kaayuhan ang tanang pagsakripisyo mo alang ni Misael. Magbunga gyud unya kini og kaayuhan. Kay nakita ko ang kaagresibo nila ni Misael ug ni Glina. Dad, inhustisya raman gud kihapon na. Any form of extrajudicial killing or summary execution, matawag paghihapon ka na nga inhustisya sa part sa mga biktima. Iha Ali, Please, Daddy Mark, kung mahimo, please, ayaw na ninyo kipadayon. Nautan lagi na, Dad. gitun-an kini namo pag-ayo. Mga utukan ang promotor ni ini, iha. Ato lang gud untang hatagag higayon nga mulihok ang sistema sa atong hustisya ning maong nasod. Tahuro na to ang batakang balaod nga mao'y pundasyon sa atong batakang katungod, Daddy. Wa kagyud di ay gihapon makasabot. Nagpakabutabungol kagyud di ay gihapon sa kaguliyang nakaron nga nang hitabo sa imong palibot. Daddy Mark, Buta kagyud di ay gihapon sa pagpakabana, iha Aliyah. Kanusa pa man di ay kaha kamahigmata sa kamatuoran. Unya na ba di ay kung kita na gyud mismo mao'y mabiktima? I'm sorry, Daddy. Amutog nga nung magkit ko eh. Di magkit ko mahimot nga maghuna-huna. Mabalakagit ko para ni Misael. Misael, dili ko mahimot nga maghuna-huna ni mo. Ilabi na kit ko na. Kung magsugod ka na kit unya sa imuhang misyon isip mo ang iskwadro. Ang Pangulo nga vigilante. Madam Cheng. Oh, medyo gaspal. Ako daling palangga. Ay, pastilan. Isang pitong hinuong ko ni darling. Palangga pa yun. Daling. Daling, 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 medyo gaspal. Kanang ikaw tingog. Ikaw patili ka na ako sangpit sa imo, anak daling. Okay naman. Pero nakalitan lang ko. Medyo nabaguhan ko, madam. Oh, ako ka na dutlan na sa imo, ba?
Ikaw magkarahatag kalipay sa Madam Cheng. Kanabay mo ko pagilok ba? Kato ka na pakitoy-kitoy ako kuan ba? Pakitoy-kitoy. Oo, kana ako bangag ba ilong? Basta ako na gani. Malingaw kagyud, Madam Cheng. Unsa man? Gusto ka? Pakitoy-kitoy, tama na? Sige. Ikaw tagpaw na po sa ako ba? Kana ka nasakto yun, bilada pa. Pala dili makahangul-hangul ang si ako ba? Tana sa kwarto ni mo, Madam Cheng. Okay. Sugda na to og sayo. Ang padidit. Nga imong gusto. Patidit. Para dako-dako taog agi. Patidit? Bangag ka na ilong! Oo. Kana ko lipay pa. Takpaw si ako ba? Kalabi mo, Powell. Kalabi, Powell ba? Power kayo. Powell. Murag pawikan sa... Pero ako ka na sukol. Pili, Powell pala ko NLG ba? Power, kabantay ka. Powell pala. Power, murag katong pawikan sa unas pasil. Pawikan. Abi mo, madam, magkasilabot yung kita diyan dapita. Ikaw ka na pasakti lang si ako Kana ko sangpit sa'yo mo. Daleng palangga ba? Daleng palangga. Ako ko na palaing man sa imo ba? Kabog na naman simod. Murag simod sa miming. Nalingaw mo sab ko, madam. Bini mo na-enjoy ko sa atong gihimo. Kadiyot ang imong liog. Kilok. Naman na ako gusto ba? Kanay ka po lingaw ba? Ikaw po ka na-enjoy sa ato himo ba? Kilok, baby. Sa katapusan, natultulan na kita ko ang gilugnan sa igsuon ako si Klina. Klina, magbayad sa ko magkamot ang nagbuhat ni mo rin kung sikil sa siya. Dili siya maka-episode sa kabangis sa kong panimaos. Pangitaon ug ilon kinako siya. Ug ako mismo, maoy mo buhak siyang ipanumpa ko ka na din si mong lubong. Blina, pasaylo ako sa ako nag-usaha ka na himo. Kung nagkadugog ka magkani karon, pasaylo ay taon ko. Dugay ko nagkadung kipasulan. Batik nga klase sa igsoon si Boy Bangag. Salpahe siya, Misael. Pangis siya. Dili kini mo iunang hikayon nga ako nabati gikan nimo kanang mga punga, Klina. Unsa man kinlaw mo hinungdan? Misael, sa dito pa mi sa Mindanao. Ug batanon pa kayo ko. Isugdan ako niya og panamastawas. Usa karon. Mas palabihon ko nga magtuo siyang patay na ko. Unsa imong plano? Manimahus ka si Maikson? Nagagawa sa man ko na? Kung itugot sa higayon nga magkasugat ang amundan, depende na lang yun niya. Klina. Gikasilagan ko ang akong igsuong pangis. Aban, dili ko sigurado kung makahimo ba niya ako sa pagpatay niya. Gusto ka? Ako'y muhimo ni anak para nimo, Klina? Misael, Kaaway ko na siya. Kay tao na siya sa kagaw nga Major Kaspar.
Bao ba day? Karon, nituon na jud ko nga patay na siya. Kaya ako nang dumduman ang ilunganan. Intaon, sab. Nakagawas ka sa bilangguan nga wa na day siya. Unsa man day sakit sa imong igsuon? Nga mao iyang namatyan, ha? Alias boy bangag? Gituyo siya sa pagpatay, Boss Medyo. Unsa? Gimurder ako isuon. Sabtang dito pa ko suot sa bilangguan. Pues, i-challenge ko ikaw. Ilha ug patya ang kriminal sa imong igsuon, alias boy bangag. Kariyot sa, nanawag na ko ang insik nga dragon, si Madam Ching. Sige, palayon lang, Boss Major. Hello, Madam. Husto ang Major siyang gingon. Kinahanglang tuod na kong ilhon aron hukman sa kamatayon ang nagpatay sa isuon. Pili ko siya mapasayro. Kung si kinsa man siya, mamatay ka siya. Mayor ka dayon ani sa Madam Ching ba? Daling palangga. Kini ako tuyo tayo mo beli confidential ba? Aha, Mhm. mao ba, Madam Ching? Ay, kariyot, iisaw na imong bukton. Ang imong kamot, iisaw na. Ang imong ilok. Aw! Kilok ba? Sabi ni mo, Madam Ching. Ni adyo ko, masayran kung bahin sa unsa na masab na, ha? Oh, daling palangga na ko medyo kaspal. Kung pilmado na lipot, bahin sa lain inchik. Kana ka to chinoy talay do sa talayan ba? Nakaila ba ko kinsa siya? Kana siya ni ko siyang ti chinoy. Kana yung ngalan, Mr. Lua Chichaw. Wachichaw? Nakaila ko, pero sa nga na. Wala ko pa ikahimamat sa personal. Kanang maong negosyanteng Chinoy. Kana kompleto na surveillance and validation bahin sa Mr. Lua Chichaw. O kana kumpirmado kayo siya hibong pinuhang sa mga epektos na dulugas ba? Kana mo ko gusto na hipo sa iya ba? Pahilumon sa dayon. In short, patyon, Madam. Oo! Patyon ka na ba? Sama sa uban mga talaydol sa talayan. Tipik! Mao ba day, Madam Ching? Oh, mau ka na daling palangga. Lain ka na inchik chinoy na putalaydol ang matay ba? Siya ka na sa manage operation illegal pugo ba? Sa Palaybet Lisod? O kanalain pag yun niya sala sa organisasyon, kay ka na siya ugong tanan ganan siya ba? O kanada ko supak, dako ka na supak sa organisasyon sa Malkadalagon. Nangita gyud siya sa iyang hinanali nga kamatayon. Kulit! Kulit! Basta talaydol, patay! Kana, mao gyud kana ang insakto, Madam. Hukman gyudayon siya. Patagamtamon sa masakit kayong silot sa kamatayon. Bangag sa ilong! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.